Sa Lunes, ablihan na pagbalik ang turismo sa Samal Island. Atong sayron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy! Tek, pwede na makabisita ang mga turista sa Samal Island. Gumikan, gitugutan na ang tourism activities sa isla sugod karong Lunes. Gidungog sa National IATF ang apila sa lokal nga paggamhanan sa Samal Island nga tugutan ng maka-operate ang tourism ug leisure activities sa isla aron makabawi gikan sa pagkalugi epekto sa COVID-19 pandemic. Ang Samal, whether mag-GCQ, whether mag-MGCQ, since we already got the IATF go signal, then we will open. Busa kining usa sa mga resort sa Barangay Katagman nangandam na sa pagbalik sa ilang operasyon. Giayo na ang ilang bangka alang sa island hopping o gilimpyuhan na ang palibot. Ready na ta sa mga protocols nga gihatag nga requirements sa DOT. Ang amo na lang giulat is ang executive order na mapagawas then bago mi mag dawat og bookings. Sa pag-abli sa turismo sa Samal Island karong Lunes, March 1, pahimangno sa local government unit nga kanunay sundon ang minimum health standards ug ang COVID-19 guidelines. 50% capacity lang ang tugutan nga i-accommodate sa mga resort ug kinahanglan dunay certificate to operate gikan sa Department of Tourism. Ang mga turista kinahanglan magpabukdaan sa resort ug ang resort na ang muproseso sa ilang QR code. Lakip valid ID ang ipakita aron makasulod sa isla. Mandatory na. Dapat na kay negative antigen or city ang mag-test nimo. Naaman tay antigen machine. And that's free, no? Wala na siya ibayad. Ang mga dili taga Davao Region, kinahanglan dunay antigen o rapid test negative result una makasulod. Kung wala, mamahimo kining himuon sa LGU nga libre. Tek, karong Lunes, nakatakda usab nga i-lift ang 24-hour liquor ban. Pwede lang makainom o ilimnong makahubog sugod alas 9 sa buntag hangtod alas 9 sa gabi. Ug sa Balayra, pwede mag-inom. Bawal sa pampublikong lugar. Ug sumala ni Mayor Uy, bawal pa usab ang mga resorts nga mag-serve og alcoholic beverage o gubang establishments. Tek. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.